sa nagpadayong investigasyon sa kaso sa pagpanglugos patay sa 28 anyos nga babaeng architect sa Davao City. Gimando sa Davao City Police Office ang pagtinabangay sa police stations aron subayon ang mga nagabiyahing bao-bao. Kinihuman ulahing nakita sa CCTV ang biktima nga sakay sa bao-bao sa Kalinan, Davao City. Ano ang report ni Argil, relator. Anaa matud pa sa 5,000 ka mga tricycle ang nagabiyahe sa tibuok Kalinan District sa Davao City. Di na sa kapin kulang o sa kalibo ang nagabiyahe sa Kalinan proper. Ang lugar kung asa ulahing nakitaan sa CCTV ang 28 anyos nga babaeng architect nga gilugos patay. Naanay giduso ang barangay sa milabayng tuig nga pagpatuman sa limited entry o color coding scheme aron mas daling maila ang mga tricycle. Apan gibabagan kini sa 20th Davao City Council pinaagi sa pagpagula og resolusyon. Gusto to identify kay wala may mabadi number o walay ini identity na gagmay kayo litra, so dili jud maklaro kung kinsa na tag-asa na sila. Sa kadaghan sa mga tricycle, aminado ang Davao City Police Office nga naglisod sila sa pag-ila sa gisakyang bao-bao sa 28 anyos nga babaeng architect. Sa karon nagsubay gyud tano sa mga bao-bao na tricycle sa Kalinan. Aside sa ana, nagdirect pod ang City Director nato si Police Colonel Alberto Lupas sa tanang police stations within sa area kanang immediate areas na nakapalibot sa Kalinan bisag sa PS1 na basig na yung mga same tricycle silang AUR na tabangan og subay ang Kalinan Police Station. Subayon sab sa kapulisan ang mga toda aron mausa-usa ang mga miyembro. Nakig-koordinar sab sila sa bao-bao dealers kung kinsa ang mga nakapalit. Ginalantaw karon sa kapulisan kung magkaila ba o dili ang driver sa bao-bao ug ang lalaking pasahero nga nakasakay na daan una pa man ang pagsakay sa biktima. Muna atong panawagan kung dili mao ang perpetrator katong pasahero, please i-inform ang Kalinan Police Station sa imuhang information like kung asa na naog ang biktima, ana ba naabay laing nga nibira or something, or kanang identification sa driver. Pero kunyari pud karon si dili ang perpetrator kay dili si driver kun dili si pasahero, mo report pud si driver no sa mga nakita pud niya nga description sa katong pasahero ug unsay nahitabo. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil, relator para sa One Mindanao.